Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Akilis. Unsa na gingon ko nimo? Pwede nga mahigugma ka, pero imbutang mo sa lugar. Dili mo ipatigbabaw ang tauhanong pagbati kay may misyon ka. Pero dali ka lang nalukmay sa itsura lang sa imong uyab. Ngawa ka mahibaw nga si Doria Radiay nga naggamit lang sa itsura ni Liana Cel. Dali kang nailad. Wa ni mo hunaw-una kung nganong naabot ditong dapita si Liana Cel. Ug wa mo gamita ang gahom sa imong huna-huna sa pagsusi kung si kinsang babaeng gikaatubang mo. Unsa na, kipakaon kagpan nga makapasuka nimo, aron masuka pag-apil ang giinom mong tubig nga maoy naghatag nimo og gahom. Musuka ka diri sa pikas balde. Mauday. Tuan na niya ang imong gahom. Pero mintras wa pa niya kini mainom, pangitaig pagi nga imo kining mabawi. Unsa man lo? Unsa sa pagbawi? Tuduwi ko. Oh, sige nun. Auto. Doon na nagyag auto ni Napita. May hunong sa kuntungod. Achilles? Si Ate Sandra ang sakay. Kami gini, Achilles. Niyasap siya, Sir Divino. Ikaw ang among tuyo sa mong pag-ano din napita, Achilles. Dino na. Busa sakay na diri. Pasensya na mo. Kamu mano dili. Mas balbihon ko bang maglakaw. Gabi na. Ug wa na mga sakinan nga moagi dinhi ining orasa. Busa sakay na lang. Kay gikinahanglan ka ni Liana Zel ug Jeric. Kung ikaw magkana Doria, uban siya mo mga hinanib. Ingnon ko ka mo. Nga di na mo makailad pa na ako. Unsa? Husto na siyang paglingnan ako, Doria. Niba ko ikaw na. Daan pa ko. Kalit na nawag tang auto. Naglanog-lanog yung katawa. Nira siya sa kong palibot. Lulungan, boy. Wali ko mahimo pa inihigayo na. Gawa sa lang sa papayag panabang. Gikas kay tasan. Pinagi sa mong pag-abag. Itugyan ko lang kaninyo akong kinabuhi. Wa ka na'y mahimo, Achilles. Usa ka na kaordinaryong bata. Wa ka na'y ikatabang sa katawhan nga imong gilabanan. Gusto ka, Dunya. Wala ko mahimo batok ni mo. Pero ang Diyos nga magagagahon sa tanan, nga may nagbug na sa langit og yuta, o sa tanan din na lang, apil ka na. Dili mo tugot mo patigbabaw ang imong kadautan. Achilles! Hoy, Jeric! Jeric, Atila Nasil, buntag na. Nagdamgo ka na sab ni Achilles? ate, pwede na tang mugawas ka ron? Oo, pero Pero unsa te? mapaabot pa ta ni Sir Kipino nga mobayad sa atong bill dinhi sa ospital. Dili na ko magapaabot, ate. Kinahanglan nga, tabangan ko si Achilles. Unsa? Nakita ko siya sa akong damgo. Nga gida nila ni Madam Doria sa kanhimbay sa kupanan. Unsa? Pero
Giabandona na katong building, Jeric. Wa na'y tao dito. Naa sila si Madam Doria. Nakita ko sila sa kong damgo at Ilya Nazil. Pero tuwa si Agwa sa probinsya. Lahi ang kuba sa kong dughan, ate. Siguro gigong tinuod ning naa sa kong nahuna, ate. Nga unsa? Ngayon patyon si Achilles. Unsa? Aron kung patay na si Achilles, wa na'y makasanta kang Doria sa paghimog daotan din sa kalibutan. Busa, ate. Tabangi ko makagawas og una din sa ospital. Di na ko makahuwat og dugay, ate. Unsa may buhaton mo? Mulayas ka? Wa na ko'y laing mahimo. Kana na lang yung pagiha, ate. Para maadto ko ang dapit. Nga akong nakita si Achilles sa akong damgo. Jeric, damgo lang na. Tingali dili na tinuod. Unyang tinuod, ate. Unyang tinuod. Pasagdan lang nato sa Achilles at Ilya Nazil. Ayaw na, Jeric. Tawagon ko na sa Sir Divino. Buntag mo di eh. Uy, man dinis akong tupad si Sandra. Oh, ako sila pong tumagon ko na eh. Kinsa magkani. Hello? Mayong buntag, sir. Oh, Pasensya ka na, pero... ay na lang ipadayon ang imong gisulti. Paabot na ko niyo diya sa ospital. Umuha na dahil ko yan sila. Bye. Asam ka si Sandra. Labing siguro tuharon to siya sa kwarto sa mga anak. Bidog tingali to siya dito. Awas to. Liliyon ko una kung tuwa ba yun. Una kong ato sa ospital. Di na lang ko maligo para madali ko. Hinayon kong liso kining siradura. Uy, wa sila din eh. Uy, tao kining kwarto sa bata. Asam di sila. Nanlakaw na sagka sila kagabi. Ate, wa pa man lagi siya. Jeric, paabot lang. Yanasel! Sir, salamat. Sir, salamat nga niya ka na. Dito nagugikan sa cashier. Nabayaran ko na ang imong bill, Jeric. Oh, milahos na lang di ay ka dito, sir. All Yanasel. Kay naagian na magyun ako paingon din eh. Sa kwarto ni Jeric. Sige na ka mo. Makagawas na ka mo din eh. Salamat kaayo, sir. Sir Divino, di ba? Usa ka man sa mga tag-iya atong building. Naghimo ninyo kaning bahay sa gupanan. Dili, Jeric. Wa ko'y labot atong property ha. Kang Doria lang ka to. Di ba? Bana ka man ni Madam Doria. Dili, Jeric. Di kami kasado. Partner lang kami sa among negosyo kani. Nga wa ko'y kalibutan nga nag-ampo na baday siya kang satanas. Oo, gihatag yun kaniya ang gahom. Pero, sir, makatabang ka na ako, sir, nga makasudid to. Ha? Kay magunsa ka man dito? Tabangan ako si Achilles. Unsa? Unsay Achilles? Nagdamgo siya, sir. Nga si Achilles, tuaron dito gida ni Doria. Og nag-ungaw sa kakuyaw ang kinabuhi karon ni Achilles. Jeric, sa damgong mo lang nakita. O, sir. Pero, nagduda gyud kong tinuod. Kay kung dili pa, niya unta siya. O, di ba? May kontak na unta siya kang Atila Nazil sa cellphone. Pero, hangtod karon, wa man may kontak. O, wa sa mahibalik si Agwa o si Achilles. Hinungdan nga, mituo ko sa akong damgo, Sir Divino. Di ba, sir? Inyo matong gipagwardyahan ang building? Sa gikaingon ko na, Jeric, wa ko'y labot at tong building ha. Ang nagpagwardya dito, mao na ang gobyerno. Uman mapriso si Doria. O hangtod karon nga, wa na magpakita kanila. Mao ilang gibantayan ang building. Kung mauna, ako na lang mangita og pagi nga makasuod ko didto. Muuban ko, Jeric. Kung mao na, sige. Ubananta na lang mo.
Pero di lang ko magpakita sa gwardya kay tingali nakailan ako. Okay ra sir. Ang importante nga may maksakyan lang mi paingon didto. Bisag imo lang ihatod si Atilya Nazil. Sige. Liana Sil, relax lang. Gikulbaan man ko, Sir Divino. Ayaw pa daskat. Relax lang. Sir, pwede mangayo pag og laing pabor. Sige. Muhapit una ta sa simbahan sir. Mag-usa ka sa simbahan, Jeric. Ay kuhaon kong mga butang nga para pang alkontra sa mga sakop sa yawa. Sir, basig ipangita ka na ni Sandra. Ay kabalaka. Wa sila ron dito sa kondo. Asam di sila, Sir Divino. Kanayo pa na ko mahibawi kung diin tarala sa tiyana kanyang inahan kagabi. Og tingali tuwa sila mabuntagi kay di nabayan na sila mahimumugawa sa init sa adlaw. Ang mga ingon-ana nila. Ang buot mong ipasabot, Sir, nga hasta si Sandra, usa na nila. Uy, sakop na siya ni Doria. Unsa? Niya na din ipaingon sa atong giparkingan si Jerry kay. Yun na, wa malagi na ida. Jeric? Wa man lagi kay da. Sir, Atilya Nazil. Di man musugot ang pari. Nahuman ako ang gamayng cross. O hasta sa holy water. Wasad sila muhatag nako. Sa laktod, wa ka nila tuho eh. Ako'y mahangyo, bi. Ako na lang liya na sila. Kaila ko ang pare din eh. Mao ba sir? Sige sir. Ikaw na hangyo sa pari. Ug kung mahimo, muuban siya nato. Akong paningkamutan. Sumi ako na yung tangan. Pero, nakanin mo ko din kanya to. Gusto, ni ako sabay sa kupanan ni Madam Doria. Nawadan di ko panimuot kabi eh. Tinidi ko dada. Di ko makabangon. Igutin ako mga tail o kamot sa kwigdanan. Buhay ko! Buhay ko! Buhay ko! Doria! Buhay ko, Doria! Ay, ang hungog, gihukaw ang akong pagpaway. Doria! Buhay ko! Gisa parang nagsaba-saba kasi makamata si baby. Sandra, ato si Achilles og pahilo ba? Tungod kay dili paron oras sa atong pagmata. Matuman, Madam Doria. Gusto, naibaw ko niya karon din eh, ang alagad ni Satanas, si Doria. Naibaw kong tikatog pa nila karong mga orasa. Magsaba-saba ko. Buhay ko! Doria! Doria! Hilom! Hilom, Achilles! Ate Sandra! Ate Sandra! Buhay ko! Buhian, dili. Si Madam Doria ra ang makahukom kung unsaon ka, Achilles. Hilom, aron dili matugaw ang pagpahuway sa kong anak. Ingon man ni Madam Doria. O sa pa may kapuslanan, nga buhayon pa bang niya? Gabi pa lang unta, yan lang unta kong ipatay. Hoy, dili ka pa angay mamatay, Achilles. Tungod kay kinahanglanon ka pa niya. Tingali, usa ka sa iyang ihad ni pagbisita ni Agaon. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!